pansamantalang kasagutan sa akin. Mayong adlaw sa tanan, salamat sa Dios sa oportunidad na usab gitugot niya kanato nga makapadayon kita sa ato nga buhaton og dalaygon ang Dios nining higayon og ato nga idangop diha sa Ginoo sa ato nga pag-ampo alang kita magasugod karon. Magapangamuyo kita. Amahan og Dios nga langit no, nagasalamat kami sa oportunidad nga gitugot na usab nimo kanamo nga makahimo sa pagpamalandong o Dios sa imong balaan nga pulong. Panalangini o Dios ang tanan nagapaminaw karon diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga radyo sa ilang panimalay, and at the same time sa tanan mga Facebook friends nga naka-connect na ini nga Facebook page and mga kaygalaan nga naga-follow live and even sa tanan nga maka-study ini Ginoo. Amahan, nagapray ko nga ang imong balaang pulong padayon sa pakigistorya, panalangin o Dios ginamit imong pulong pinaagi sa paglihok sa balaan nga espiritu ngadto sa matag usa. Panalangin o Dios ang tanan nagamonitor karon, ikaw Ginoo hatag man sa mga desire sa ilang kasing-kasing, especially Father God, yang imong pulong magapadayon sa pagtudlo, pag-challenge, pagdasig kanamo sa pag-alagad kanimo. This I pray in Jesus' name. Amen. Salamat tungod kay ang ato nga Dios padayon gyud nagahatag niini nga maong oportunidad nga sa matag karon unya makahimo kita sa ato nga bulhaton, o despite sa mga interruption sometimes nga di nato mapugnan, di nato likayan, pero salamat kay ang atong Ginoo maayo gyud siya o padayon siya nga nagahatag niini kanato karon. Niini karon nga higayon samtang magapadayon kita, magahisgot kita o magapadayon sa pagtuon, especially din sa Book of Acts, ato ang coverage from chapter 13 verse to chapter 14, no? Na yung mga gina-pick up nato nga mga verses from time to time nga maghatag ka nato og dugang nga mga ideas sa ato nga pagpamalandong. Gahisgot kita karon about God ignites the church to do mission. So kung atong tan-awon higala, makita nato dinhi sa Book of Acts ang istorya kung paano ang Dios nagasugod sa iyang buluhaton o paano niya kini gi-sustain og hangtod karon nagaabot kini nga maong buluhaton. Ang Dios mismo nagahimo sa iyang ministry og nagasugo siya sa iyang katawhan nga magtrabaho, spread sa gospel ngadto sa mga tao as possible sa tanan nga mga gipang luwas sa Ginoo, makadungog niini, makasabot niini nga pulong. Now, kinsa ang nagasulti niini higala kung pamilyar nimo kini, makakuha ka o makuha nimo kini, no? Who said this, no? Kinsa ang nagasulti niini? Expect great things from God. Attempt great things for God. Kung nabasahan nimo kini, makita nimo kini nga mga quotations kung kinsang author ni ini, sigurado ko nga ikaw usab himasa og mga materialis about mga libro concerning mission, og naa ka ni ini nga maong gugma, naa ka ni ini nga maong desire diya sa imong kasing-kasing. Now kinsa man tong tao? Kini nga tao, he was an English Baptist missionary and a Reformed Baptist minister known as the father of modern missions and one of the founders of the Baptist Missionary Society. Siya gitawag William Carey. No? Siya si William Carey, usa ka noted nga missionary during his time. Ato makita nga naagyod ang Ginoo padayon pamuhat sa kinabuhi sa iyang mga kaanakan, dili lang sa mga apostoles in the New Testament, the Book of Acts, and even up to this day, padayon ang Ginoo nagapanggamit og mga katawhan niya nga mo engage, mo offer sa ilang kinabuhi aron gamiton alang sa iyang buluhaton, no? So, klase-klase nga mga responsibilidad nga ang Dios nagagamit gyud
sa iyang mga kaanakan. God ignites the church to do mission. Ato makita igala that in the midst of persecution and opposition, the church grows and prospers. Makita na to along the way sa Book of Acts nga dili smooth ang ilahang nga gisubayan nga dalan sa mga kaanakan sa Dios. Lubak-lubak, daghang tunok ug daghang kasakitan nga ilang na-experience while nagasunod sila sa trabaho sa Ginoo. Pero ato makita bisan pa sa mga persecutions, mga sufferings, mga opposition nga ilang na-experience, makita na to how God nga naga-empower, nag-enable o naga-ligon sa iglesia o padayon kini nga nagalambo. The Lord Jesus Christ at work by the Holy Spirit through the apostles to the uttermost part of the earth. Ato makita from chapter 13 down to verse 20, chapter 28, makita na to higala, ato makita nga naka-record ang pagtrabaho sa Ginoo. The first missionaries appointed by God, the Holy Spirit, were Barnabas and Saul. Mao kini siya dinhi ang unang record nga ang Dios nag-appoint og mga missionary og mao kini ang nahimong model nga trabahoon sa iyahang mga katawhan. Dinhi sa verse 2 in chapter 13 sa Book of Acts, ingon siya dinhi, og samtang sila nag-alagad sa Ginoo og nagpuasa, miingon ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe og si Saulo alang sa buhat nga kanila ako nagatawag. In verse 3, busa sanglit gisugo sila sa Espiritu Santo. Sugo sila sa Espiritu Santo milugsong sa Seleucia o gikan didto misakay sila padulong sa Sipro. So ato makita dinhi nga nagtawag yun ang Ginoo og missionary nga mao si Barnabas and si Paul. Ato makita along the way samtang nagatrabaho sila, nagsunod sila sa command sa Ginoo, na ay mga challenges nga na-encountered nila along the way. Samtang sila nagabuhat ni ini. Unsa mga challenges? Number 1, ato makita that Paul encounters Elymas, the sorcerer who influences Sergius Paulus, a Roman deputy in the country. So mao kini ang unang na-encounter nila nga danger. Na-encounter nila si Elymas nga usa ka magikero, sa ka sorcerer, og kining tawhana iya nga na-captive ang si Sergius Paulus na usa ka dako og ranggo sa ka Roman deputy sa country. Og tungod di ana dako kayong impact kini nga tawhana against sa kang Pablo o sa kang Barnabas while nagabuhat ni ining missionary work. But tungod kay ang Dios mas powerful, mas gamahanan, Elymas was defeated and Sergius Paulus became a believer. So ato makita nga along the way naagay mga kalaban, naagay mga oppositions, naay mga antagonist nga mga tao nga nag-isip sa mga alagad sa Dios nga kalaban nila, pero because of God, tungod sa iyang gahom nga dili matupngan, kaya niya lampasan o kaya niyan pildihon bisan kinsang mubabag sa dalan. Pero naay mga panahon nga i-allow sa Ginoo mag-suffer gyud ang iyang mga katawhan. According sa verse 11, og tan-awa karon ang kamot sa Ginoo nagapaibabaw kanimo, og mabuta ka nga dili ka makakita sa adlaw sulod sa usa ka panahon, og sa gilayon nahulog gikan ang kaniya gikan kaniya ang usa ka gabon og kangitngit, og sa nagalibot-libot siya nangita kung kinsa ang makaagak
kaniya sa kamot. So ato makita dinhi during this time gikanker sa Ginoo through Apostle Paul kini si Elymas og gibutaan siya sa Dios. No? Take note, dili si Pablo ang nagbuta, but it was God nga nagasugo kay Pablo. No? So verse 12, unya ang gobernador sa nakita niya ang nahitabo mituo nga nahatingala sa pagtulunan sa Ginoo. Wow. Amen. So ato makita higala nga ang Dios aktibo gyud. Si Ginoong Hesukristo aktibo gyud nga nagatrabaho dinhi sa Book of Acts concerning sa mission nga iyang gisugo sa iyang mga katawhan. So do nga naga-experience silang persecution pero kabalo sila ang mga apostoles ang mga kanakan niya nga naa ang Dios nagapaluyo kanila. Challenges encountered. Number 2, John Mark turns back. Mao kining ikaduha nga challenge. Ngano man si John Mark nga kauban nila sa mission work minglayas, mingsibat, no? Wala siya mo padayon og uban. Og mao kini ato makita in verse 13. Og si Pablo og ang iyang mga kauban milayag gikan sa Papo og midunggo sila sa Perga og Pampilya apan si Juan mibulag kanila og mipauli sa Jerusalem. Maybe during this time imong tan-awon si John Mark dinhi batan-on pa kaayo og maybe nagkahadlok siya sa nakita niya nga mga na-encounter uban ni Pablo og ni Silas ni Bernabe, no? So ato makita dinhi nga ning kalagyo siya ming sibat siya ming uli siya. So usa kini ikaduha kini nga challenge na na-encounter sa mga apostoles during sa ilang missionary work. Na dili nagpasabot nga ang missionary di pud mabating kaluya, ha. Dili nagpasabot nga ang mga missionaries dili makabati og kakapoy og discouragement. So I believe nga si John Mark during this time grabe ang iyang discouragement o kahadlok, naghalo ang iyang pagbati niini. As a missionary, I also experienced that. No? Ingon nga, nakaagi po niini nga maong trabaho, dili lalim o talagsaon kini nga trabaho. Only the strength of the Lord ang mag-sustain, maka-enable nga makabarog kita niini nga maong trabaho. Challenges encountered, ikatulo, some believe and received the gospel, but some rejected and persecuted them. So, ikatulo nga challenge nga mao nga naay nagtuo, naapoy nag-reject. So, once nga magbuhat ka trabaho sa Ginoo, ayaw expect nga 100% ang result. Mag-expect ka nga naagay mo reject, pero naagay po gihapon mag-believe. No? About sa pag-present nimo sa gospel, ang atong trabaho as missionary, as servants of God, is to do the work nga klarong gi-entrust sa Ginoo diha kanimo. Verse 48, ingon siya dinhi, og sa pagkadungog sa mga hintil, nangalipay sila o gihimaya nila ang pulong sa Dios, og mingtuo kadtong tanan nga mga gipili nga daan alang sa kinabuhing walay katapusan. So, ang usa ka challenge din higala nga do nga daghan mag-reject sa gospel pero daghan pod ang mudawat sumala niadtong ingon pa siya dinhi nga gipili ng daan alang sa kinabuhing walay katapusan. Determined nga sila pud maluwas, nakabalo ang Dios nga once nga ang iyang pulong iwali pag naay mga luwasonon din maluwas gid kana siya. So challenge na sa mga missionary nga buhata lang ang trabaho and then God mag-perform pod sa iya nga mga promises. In verse 50 nag-ingon, apan gisugyutan sa mga Hudiyo ang mga maampuong babay nga mga dungganan sa kahimtang og ang mga kadagkuan sa syudad og nagpalihok sila og usa ka paglutos batok kang Pablo og kang Bernabe
og ilang giabog sila ngadto sa gawa sa ilang mga utlanan. So pag-abot nimo sa previous verse, makita na to nga ang Dios na ay gipangluwas. Pagwali nila sa pulong, pag-present nila sa gospel, na ay gi-convict ang Ginoo og nangaluwas. Pero pag-abot sa verse 15, ato makita nga naapoy mga kalaban nga naghimo pod og diskarte aron nga mohimo gubot aron lutuson ang mga apostoles o sa diin mapahawa sila, mapalayo sila niini nga area. So mao ka na ing ika-tulo. Then another is number 4. Paul, Barnabas, and all believers filled with joy. So ato makita igala ang pagkapositibo sa ilang pagpananaw sa mga apostoles o sa mga kaanakan sa Ginoo. Nganuman, though nga naay persecution, naay mga paglutos kanila nga na-experience, pero dili kadto ang ilang gitutukan. Ang gitutukan sa mga apostoles mao ang trabaho sa Dios nga naay nangaluwas og nabati nila ang kalipay tungod kay naay na-convict sa gospel, naluwas, og at the same time di lang kana nalipay pagyud sila bisan pa nga nakaambit sila sa mga pag-antos ni Kristo. Ang mga paglutos part kini sa suffering ni Kristo nga gusto niya ipatilaw usab ngadto sa iyang mga alagad. In verse 51 nag-ingon, apan gitaktak nila ang abog sa mga tiil batok kanila og na nagpangadto sila sa Ikonyo. In verse 52, og ang mga tinun-an na nga puno sa kalipay og sa Espiritu Santo. Though gi-reject sila, giabog sila sa mga utlanan. Pero ang response sa mga apostoles, nagakalipay sila kay nganuman ang ilang mga suffering, ilang mga ginaantos during this time. Nakasabot sila nga kadto giantos nila because of God. Tungod sa Ginoo, for the sake sa trabaho nga gi-entrust ngadto kanila. So ato makita that they were fleeing from place to place. Salamis on the island of Cyprus, from Iconium to Lystra and Derbe and to Galatia. So ato makita nga nagabalhin-balhin silang lugar tungod kay anaay mga persecution, pero despite of that padayon sila nagahimo sa ilahang mga ministry. Now, mao kadto siya ang mga challenges sa ilahang ministry nga ginahimo sa unang missionary journey. Naapoy ginatawag nga danger nga ilang giatubang while nagabuhat ni ini. Number 1, the wrong attribution of God's work. Danger, take note, danger nga mao ang pag-attribute sa trabaho sa Dios ngadto sa tao. Instead of attributing it to God, dito na hinong gi-attribute sa tao. Ato makita in verse 8, og sa Lystra may nagalingkod nga usa ka tawo nga lulid ang mga tiil, bot pasabot bakol, lulid kanang huyang iyang tiil. Unable siya makabarog, piang gikan pa sa tiyan sa iyang inahan nga wala gayod makalakaw. So gikan sa pagkahimugso niya at from birth hangtod nagdako kini nga tao, wala siya makatindog, tinuod jud confirm nga bakol. Pero unsay nahitabo in verse 9, nakadungog kini sa pagsulti ni Pablo nga nagtutok kaniya og sa hingkit-an niya nga adunay pagtuo nga pag-aayuhon siya. In verse number 10, nag-ingon sa makusog nga tingog, tindog ka og pagtarong sa imong mga tiil. Og miugpo siya og milakaw. Wow. Makita nato dinhi nga gitagaan gyud si Apostol Pablo sa ka-special privilege gikan sa Ginoo. Nga ang usa ka bakol gikan pa sa iyang pagkabata, gipatindog niya og naayo diha-diha, diha sa atubangan sa mga tao, naayo gyud, confirm nga bakol, dili lipat-lipat, kundili ang mga taong nakita mismo
nakasabot o nakakita, confirm nila nga kanang tawhan na bakol yun o giayo siya. Now, ang nahitabo, when they saw the miracle, they attributed it to Paul. Mao ni ang danger. Kaysa dihang ang usa ka lame man from birth, gipatindog ni Pablo, pinaagi sa gahom sa Dios, ato makita nga dili malikayan nga ang mga tawo nga nakakita during this time gi-attribute nila ang glory, ang honor ngadto kang Pablo. So mao ni ang usa nga danger nga ang trabaho sa Dios i-attribute or i-claim sa usa ka tawo. Mo na ang bantayanan, delikado kaayo. First danger nga ilang naatubang, no? And number 2, being worshipped by others. Dili lang ang trabaho sa Dios ma-attribute ngadto kaniya, siya ang musikat instead nga ang Dios ang musikat sa iyang kinabuhi. Delikado na. Ikaduha, being worshipped by others. Instead nga ang tao i-direct nga mag-worship kay God, diha na hinoon sa iyahang pagdaig, diha na hinoon siya amuran ng gina-worship, no? So ato makita din in verse 11 sa chapter 14. Og sa nakita sa mga panon sa katawhan ang gibuhat ni Pablo, misinggit sila nga nanag-ingon sa pinulungan nga likaonyanhon. Ingon siya dinhi, ang mga Dios sa dagway sa mga tao nanganaog kanato. So ato makita nga ang mga tao di mapugngan, nagsininggitay sila sa kalipay, siguro na amaze sila sa trabaho na nahitabo. Og ang trabaho ni Pablo, ang ginasulti ni Pablo, giisip nila nga tingog og trabaho sa Dios. In verse 13, unya ang saserdote ni Jupiter kansang templo dito sa atbang sa syudad, nagdala ngadto sa mga pultahan og mga baka nga laki og mga purong-purong og buot unta siya maghalad uban sa mga panon sa katawhan. Even ang mga saserdote, ang mga priest ni Jupiter, no, ang usa ka kulto during this time ni ana nga lugar, apil pod mihalad og mi gusto mo worship ngadto kay Pablo ug kag Barnabas. They went to perform a religious sacrifice to Paul and Barnabas as gods. Take note. Grabe ang danger. Now, kung si Pablo nahimo pa silang sakim sa glory, sa honor, pabor kay nila, kaya nga naman, gihimo silang Diyos. No? So, makita na to nga grabe ang pagtahod sa mga tao sa ilahan during this time. Pero, nakabalo ang mga apostoles nga danger kadto. Dangerous kay nga mga nahitabo. Believers must have to check and prevent it. Ang Kristohanon, ang responsibilidad nato ng mga Kristohanon is that sa panahon nga ang glory, ang honor i-attribute sa tao nga naha kanato, mao na ang usa ka dakong danger. It's because only God is to be worshipped, to be honored above all. No? Ug dili ang tao, dili ang iyang alagad. Ang mga katawhan sa Ginoo, mga alagad sa Dios, mga servants lamang sila. Ug dili sila worthy nga i-worship ug halaran, no? Dili sila worthy nga mudawat sa glory nga para lang sa Ginoo. No? The next moment, they stoned Paul near to death. Dinhi pod nga lugar si Pablo nakasinati nga gibato siya o gani pa sumala sa mga daghan mga Bible scholars nga possible si Paul during this time napatay gyud siya pero gibalik ra gihapon ang iyang kinabuhi sa Ginoo ngadto kaniya kay wala pa mahuman ang trabaho nga gitrabaho niya, or most probably nakuyapan lang gyud si Pablo. Pero kung imong tan-awon naay mga hint kung imong basahon ang account nga si Pablo posible nga patay gyud siya. But remember higala, mao kini ang atong timan-an. Wherever the church is, the Holy Spirit always challenging and directing it to do mission, to
to the end. Now, kung naa ka karon naging sakop sa tinuod nga lawas ni Kristo, the true church, masabtan nimo ang pinitik sa kasing-kasing sa Ginoo nga gusto gid siya mo i-participate ka, mo tabang ka sa pagpalapnag sa gospel anywhere sa tibuok nga kalibutan. Kay nganuman ang balaang espiritu padayon siya naga-challenge, padayon siya naga-direct sa iyang body sa church aron mohimog misyon hangtod sa katapusan. Busa igala, kung unsa ang pwede nimo matabang, mahimo diha sa imong lugar, sa mga ministries diin anaa ikaw nag-engage, buhata mintras na apay panahon. Hinumdum mo nato nga ang mission, ang trabaho sa Ginoo sa pagpakuyanap sa gospel, it's only temporary. Dili kini hangtod sa hangtod igala. Kung imong tan-awon nga ang preach sa gospel, ang pag-teach sa gospel ngadto sa uban, usa kini siya ka temporary nga privilege nga gihatag sa Dios kanimo, kanako, kanatong tanan nga iyang katawhan. Busa ayaw usiki ang panahon. Grab the opportunity. Use your life, use your time, and i-offer ang pwede nimong ma-offer para sa bulaton sa Ginoo. It's because mintras naa pa kanato kini nga panahon, God ignites the church to do mission. Gikan sa mga apostoles hangtod karon og hangtod matapos kining trabaho. Participate, pagbuhat sa bulaton. Ang Dios padayon siya nga nagatawag, naga-challenge sa iyang katawhan nga mo participate, mo paluyo o mo cooperate sa trabaho na gusto sa Dios nga atong padayunon sa pagbuhat. Higala, salamat kaayo sa pulong sa Dios nga napaabot diha kaninyo. Hinaot pa nga siya padayon nga magatandong sa inyong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, nga kita padayon mag-obey, padayon nga magtuman, padayon nga mag-cooperate, padayon nga magtabang sa mga bulaton sa Ginoo, sa mga pribilehiyo nga naa kanimo higala, apil o tabang sa paghimo sa bulaton. Dalaygon ang Dios, hinaot pa nga siya magapanalangin diha sa inyong mga kasing-kasing. Dini nga panahon karon, mag-anto kita sa ato nga prayer time. Kanibo o Diyos nga langit noon, once again, salamat sa oportunidad na usap nga imong gitugot nga kami makapadayon sa pagbasa, pagpamalandong sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa imong mga buhat. Salamat o Diyos sa balaan ng Espiritu nga nag-challenge, nag-direct sa mga kaanakan nimo sa early church, sa mga apostoles, o ngadto sa mga early church nga nag-una kanamo Ginoo. Nga sila, nagapaminaw sila, nagasunod, nagatuman sa imong mga pagtawag kanina. Og salamat nga hangtod karon nga adlaw, padayon kini nga trabaho nga gi-offer nimo, gihatag nga pribilehiyo, wherein we can continue on serving your Father sa mga responsibilidad, sa mga tahas nga imong gihatag kanamo, sumala sa imong nga plano, kabubuton o desire nga ni sa among kinabuhi. Amahan, nagapadayon ko sa pagpangamuyo o Dios sa tanan nga mga kaigsuunan nga naging prayer partner niini nga mao ministry. Thank you so much, Lord, sa pagpanghikap nimo kasing-kasing kinabuhi sa mga katawhan nga maginbahin ni ining ministry. Salamat Ginoo sa matag usa nga nag-share ni ining nga maong mga videos.
Lord, I pray nga ang ilang mga effort dili nimo kalimtan. Sa mga share sila ni ining mga preachings ngadto sa mga kahigalaan, pamilya o sa ilahang mga friends diya sa Facebook. Sa tanang pamaagi o Dios nga ma-share kini nga maong gospel, ginamit ang imong mga kaanakan. Ikaw o Dios magatimaan sa ilang mga effort. Ikaw mag-reward sumala sa imong promise. I pray also sa tanan mga prayer partners nga naga-pray ni ining ministry. I pray, O God, nga imong nga i-answer ilang mga desires kasing-kasing mga pag-ampo. I pray also sa tanan nga mga naga-share of blessings. Lord, nasayod ka sa matag usa kanila. I pray nga special blessing usab nga imong ihatag ngadto sa matag usa, sumala sa imong kadagaya, sumala sa imong pagkapanghatagon, O God. Lord, I believe that you are faithful enough nga bless ngadto kanila ug kaya nimong ginubuhaton ang gusto nimong buhaton makalipay sa imong atubangan. Amahan, gitugyan ko kanimo ang mga pipila ka mga prayer request. Especially, Father God, nag-pray ko sa kay Australia Flores. Iwaki sa iyahang physical nga situation as of this moment, Ginoo. Praying nga ikaw maghatag kaniya sa kusog, mag-enable kaniya, Ginoo, malampasan niya ang iyang ginabati karon kauban ni Shu. I pray, O God, for your power and blessing. Ikaw, Ginoo, magatabang nga ma-survive ang ilang ginabati karon physically. And bisan pa man padayon sa pag-protect sa kinabuhi ni Ayumi. And nag-pray kong Ginoo nga kini nga experience makahatag pagdugang paglikon sa ilang pagtuo o sa ilang pagkinabuhi sa spiritual nga aspect, Ginoo. I pray, O God, nagakalipay o nagapasalamat kami kanimo sa answered prayers ngadto nga imong gihimo usab ngadto sa kinabuhi ni Ma'am Ami Pasinang Jacobs. Thank you so much, Lord, sa imong favor nga gihatag ngadto kaniya. Praying that you will continue to bless her life and even maghatag comfort kaniya og ingon sa iyang tibuok pamilya nga imo usab nga i-bless bisan sa mga kabalaka sa previous nga mga days. Ikaw, Ginoo, nagatubag. Salamat sa imong kaayo. I pray also sa kinabuhi ni Mama Florita Galigaw Abila diya sa Lupon, kauban ni Sir Milan Abila, especially sa ilang mga request sa ilang panginabuhian sa tindahan diya sa Jaira Pharmacy and sa Mavila Driving Academy. Nagapray kong Ginoo padayon sa pag-bless, pagpalambo sa ilang panginabuhian, and at the same time, especially, Father God, sa ministry nga gi-entrust nimo sa ilang pag-care. I pray, O God, sa kinabuhi ni Engineer Michael and Yvette Nawang, kay Makmak sa tibok family. Ikaw, Ginoo, mag-bless padayon sa ilang kinabuhi. And sa mga pamilya nila, Ginoo, I pray for spiritual blessing also. And bisan pa man padayon sa pag-protekta and pag-guide, padayon sa pag-bless sa spiritual nga aspect sa kinabuhi. I pray also sa kay Ma'am Dalia Inhinti Bangkal, sa iyang family, sa ilang panginabuhian, safety and protection for the whole family. Nagapray pod ko, Ginoo, sa kinabuhi ni Brother Rodrigo Dignos Jr. sa ila karon nga paglawig diya sa kadagatan. Continue to take care, Ginoo, sa iyang kinabuhi uban sa iyang mga kaubanan and sa ilang mga destinasyon. Ikaw, Ginoo, maghatag og success and safety sa ilang mga kinabuhi matag usa. Bisan pa man, Ginoo, sa kay Maxine Dignos diya sa Maynila, padayon ka, Ginoo, sa pag-preserve, pagpakamaayo sa kinabuhi, tagbo sa mga panginahanglan, and mahuman ang iyang gina-anticipate nga makumpleto ang mga requirements sa iyang pag-eskwela.
And even Father God sa kay Ma'am Imelda Malinaw, padayon ko Ginoo naga-pray sa iyang pisikal nga panlawas, sa iyang ginabati Ginoo nga ikaw gid magatabang kaniya nga dili ka na maging babag sa iyang mga pagtrabaho, panginabuhi para sa ma-provide Ginoo ang mga tanang panginahanglan sa iyang family, especially sa iyang health condition. Ikaw Ginoo maghatag sa recovery. I pray also sa kay ng Pipay, kay ng Kunching, Kuya Bubong, sa ilang mga panlawas o bisan pa man sa mga kabataan, mga kaanakan ni Kuya Bubong, sa ilang pag-eskwela, padayot kang Ginoo sa provide sa ilang panginahanglan, mag-enable, makomply nila Ginoo ang tanan nga mga gina-expect sa ilang eskwelahan Ginoo, makalampos sila sa ilang mga pagtungha. I pray Ginoo sa kay Engineer Ricky and Ma'am Andalagan and family, safety, protection, and more blessing sa ilang family, sa ilang pag-serve kanimo padayon sa pagpakamaayo. I pray also sa kay Brother Chichi Pospos, kay Ma'am Gingging Pospos, provision, safety, and protection sa ilang family, padayon makaserve kanimo uban ang kalipay despite sa mga ginasagubang sa ilang kinabuhi. I pray also sa kay Pastor Andrew Macad, kay Pastor Randy Beatisola, kay Pastor Sam Macad, uban sa ilang mga panimalay, sa ilang padayon nga pangalagad, kadayon ka sa pag-bless sa ilang mga kinabuhi. Gamita ilang mga kinabuhi, padayon maging channel of blessing uban sa ilang panimalay. Uban kay Ma'am Aldos, Ma'am Helen Bundan, diya sa faith. I pray Ginoo ikaw mag-bless. Nagapray ko Ginoo sa tanan nga mga kaigsuunan, kamembruhan dinhi ini nga iglesia sa East Coast Gospel Mission Paganga. I pray Ginoo for your blessing sa tanan nga mga kamembruhan na adini sa Paganga, out of town, nagapanarbaho. I pray Ginoo alang kanilang tanan ikaw magahatag sa imong grasya ug kaluoy, provision, paghatag sa safety, protection sa matag usa Ginoo. Though of course di na ko ma-mention by name, but I know Ginoo nga ikaw padayon gyud sa pagpakamaayo sa ilang mga kinabuhi, pag-provide sa mga panginahanglan adlaw-adlaw, paghatag sa kusog, spiritual strength, padayon sa pag-serve kanimo. I pray Ginoo sa among mga outreaches diya sa San Isidro Outreach, kay Pastor Lito Julian and family, sa kay mga kamembruhan sa iyang family Ginoo ikaw mag-bless sa tanan nga mga buluhaton, labi na Ginoo anticipate nila nga celebration this coming Sunday. I pray Ginoo sa imong provision o maayong panahon o bisan pa man Ginoo nga maging successful ang celebration uban ang imong alagad paggamiton during that time Ginoo. I pray for mga kaigsuunan nga mga magwawali sa Facebook or sa YouTube, kay Pastor Ifapras Akar diya sa Dumaguete City, kay Pastor Panwil Salada sa Toledo City, Cebu, kay Pastor Ronnie Calvis Catanos diya sa Sambuanguita FBC, and sa kay Pastor Irvin Paril diya sa Nabuagan, Valencia, Bukidnon, kay Pastor Jipoy Tadulan diya sa Bayugan Tres, kay Pastor Alex Balgos diya sa Mati City, kay Pastor Novi Nasipo diya sa Panaybanay, Davao Oriental, and sa daghan pang mga naga-preach karon sa tibuok Pilipinas or even sa tibuok kalibutan Ginoo, ginamit ang Facebook, YouTube, or mga radio stations. I pray Ginoo nga pinaagi ni ining mga advancement ni ining mga teknolohiya, mapaspas usab Ginoo ang pagpakuyanap sa imong mga pulong. I pray Ginoo sa among seminary diya sa DEB sa Tagum, ikaw Ginoo padayon sa pag-bless sa tanan mga faculty and staff, mga estudyante nga nag-undergo training, padayon ka sa pag-bless, and sa tanan mga part-time teachers also ikaw Ginoo mag-bless kan lang tanan, and sa tanan nga mga seminaries
Namo Ginoo dinis tibuok Pilipinas, ikaw Ginoo maga-bless, supply sa mga needs, and daghan pag mga young people nga ma-mold, ma-equip for their future ministry nga imong ginaandam kanila. I pray also sa tanan nga mga kaigsuunan dinhi Ginoo nga naa sa Lagyong Dapit nagapanarbaho kay Sister Loida Julian diya sa Singapore, kay Gingging Jimena dito sa Riyadh, and even sa kay Eunice Alfonso sa diya sa Saudi Ginoo. I pray for your blessing and protection, kusog nga ilang magamit sa ilang mga pagtrabaho. Sa mga outgoing nga mga kaigsuunan usab, bisan sa kay Rachel Amay Graham o sa iya nga pagdalang tao, ikaw Ginoo maga-bless. And sa among mga uban nga kaigsuunan for planning nga panarbaho sa kay Anilino Natsan, Joan Alicos, kay Gingging Morales, kay Jacqueline Alfonso, kay Grace, or kay Yuso Alfonso, kay Josephine San, kay Nilia Grace Alfonso. Praying Ginoo for your blessing nga unta i-grant ang ilang mga desire, and also ang ilang mga handom nga kini maging makaayo pod sa ilang kinabuhi at the same time sa ilang tibok family and sa ilapod nga pag-serve kanimo. I pray also sa kay Lavilin Julian diya sa Saukigi sa iyang nga physical nga bahin, padayon sa paghatag sa recovery, strength nga maka surpass siya Ginoo ni anang iyang atubang as of now sa baby nga nasa iyang nga taguangkan, ikaw mag-preserve kaniya mismo Ginoo nga ma-normalize ang iyang panlawas. Bisan pa man sa kay Brother Gilbert Pontillas sa iyang mga daily nga mga transactions, ikaw mag-bless. Kay Pastor James Nico and ministry nga iyang gina-perform. I pray Ginoo sa tanan nga mga nagapaminaw karon, mga kaygalaan sa kanginan. I pray Ginoo padayon ka sa pagbendisyon sa ilang mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagtandog mga kinabuhi Ginoo from time to time. Hoping na padayon ka Ginoo sa paggamit ini nga station, ni ini nga ministry, nga ang imong mga mensahe mapaabot ngadto sa mga katawhan nga diin imong ginadisenyo Ginoo nga makasabot ni ini nga maong mga preachings from time to time. Father God, I pray nga ang imong mga blessing makaabot usab ngadto sa mga katawhan. Tanan nga nagapaminaw karon ni ini nga radio station dinhi sa Paganga kung asa naabot among signal. Sa tanan ng mga Facebook friends o sa tanan naka-connect ni ini. Sa tanan nga naga-share, sa tanan Ginoo nga naghigugman ini nga ministry. I pray nga imong ihatag ang mga desire sa ilang mga kasing-kasing. Amahan, salamat yun kaayo sa imong nga favor. Salamat sa privilege. Hoping nga ang imong padayon ng pagpanalangin, padayon usab nga may experience sa imong mga kaanakan, mga katawhan nga naga-follow karon dining nga buntag. Dalaygon ka sa way katapusan. Ang dungog, himaya, gibalik kanimuban pagpasalamat in Jesus' name. Amen.